Nahulog. Maganan area. For so long ago, na dapat unta na human na ang project, wala pa human. Ngano man, nakatiwang mo man. And now, you would answer me nga, di na mo may balan kanus ka, nag-procure nami. Pura pa mo ba og basta lang makatubag. Hey guys, welcome back sa akong YouTube and Facebook channel. Nako tunga-tunga sa Kalasangan. Di abay sa mong balay. Gibisita na ako akong gitanom since pagbalik na mo diri ako ang Talisay. Tingala ko kay muro nagkayilo-yilo na, grabe tanawang sagbo to. Grabe nga ulan mga igala. Napita na ni diri. Diri po na gibutang ang iro. So karon amo na ang balay, no? Wala lasang na akong balay may gala. Mga bitokon muna akong balay. Ang mga ligid mura ni tunaan sa mani subdivision tapos mura na babuyan. So akong gibalin sa angkuan. Ang mga iro na mo kay mura guba na akong mga tangkal damage na dali ra mataya gud. May nang mo nang usahay lamig din ng stainless kay kanang stainless nga tangkal medyo mulahotay siya sikag palit og kanang kuan masige maulanan mataya gid gyapon. So nabalhin na mo among iro. Muna akong isa ka Belgian ako. Tingala ko sa Belgian kay murag niwang siya katong gaboy deg Belgian mo ingani gid dapat ang lawas nila niwang. O mo tambok pa. Pero ang German Shepherd mo tambok, no? Sakto man ta nagkaon, pero di ko kabalo anong liwang. Comment daw below. Tapos nag-order na lang ko og balas. Butang ko kanang bala dili kanang mga dagko bitaw nga bato ano ba. Kay mo lang sa ako ibutang diya sa mga pita kay sige ulan kay grabe kalapok na. So butahan ko lang sa temporary permanent hantod sa maka-afford na ko diya. Pamanggi ko'y gate, di pa ko ka-afford, ayaw naman ko nakakural kay ang abay nga balay nagkural. So nagtunga na lang mi sa Kalastoon, pero diri wala pa. Na timingan man good nga unya palas 2 akong committee hearing. So amo na lang gilubos-lubos. So akong driver, liburir po siya 2-in-1. Driver, tadala liburir na lang po. Pero wala ko sa gisugo ha. Iyang kagustuhan lang gay. Amo ning ibalhin pa ng mga balas diya Anyway, so na yun, si Mrs. So akong isa ka iro, si Billy, naandoha, tapos, yan. Diba? Pasosyal. Kaya basta na naka-subdivision, di na-askal taraw. Pero ang kinaon, lip over. Paliwas-was ha. Nasaan kang gikan? Sexy kay may galap. Oh my God. Okay na? Muna sa gamay kay magluto sa ako. Kaya ako may mahaw. Nagpalit ako dito sa nagbike ako. Nagpalit ko sa tindahan dito. Taon sa Timailan medyo idara na ka. Naka-glasses na ka tapos nahihikot imong glasses. Ayan Oh, ha? Oh. Dawatan dito kamatuoran. Oh, laro. Panawagan sa asawa ni naray mo bana maluoy ka. Minsan Ginoo ko. Oh, grabe. Lisod kay mangitag kuan karon ra. Luoy kay nagliburir gyud sa may kala. Iyan ang kagustuhan. Si Ella karon is unsa ka kanang online ra ka Ella? Tungod kay sige ulan o tanawa. Mga labuno nasa sulod. Di ka kainit ba kayo. Ang isa online. Okay. No, I'm already done. So I'm so happy sa iyang grades.
Pero nagduda lang gihapon ko, giniklaro nga ginikano. Sa kani mga ginikano, way klaro. Pag gamay ang grado, reklamo. Pag dako na sa ang grado, nareklamo gyapon ko kay giusa man nimo na nga dako makagrado sa Pilipino nga galisod makagsabot og Tagalog. Kung kinsa may teacher niya, paano nangyari yon? So nagpalit na ko dito sa tindahan sa nay itlog. Tapos nagpalit na po ko og mga gata, no? Karuan na gid ni giduson natural na. So in fairness, di ba sa last na ako nga vlog, wala namin nagamit og ahos o bombay. Powder na ginamong gigamit. Naraw, garlic powder o onion powder. In fairness, morang lami. Lami gihapon. Pero nalang kita yung murag, sa bagay mindset na ba? Nagikay ka naman si Hunaw-naon mo ba nga, lahi ra gito na kay makita nga ahos o bombay ba? Pero ang lasa, lahi, diferensya ra. Tabarato ra ba kayo ang usa ka sachet nga daghan tag 50 or at least less than 100. So lami siya. Now, ako siya kung lutoon. Gusto ko mag-curry. Oh. Bro na mo kay curry powder. Curry powder? Letter F? Ha? Curry powder. Ha? Naman na yung munggos tayo. Pwede di ko magmunggos tanaw niyang gabi. Ako'y bulad. Mag-break pa lang kaya ang oras karo alas 10. So kailangan ko ang among hearing alas 2. Wala ko again sa uban nga mo pa ipagtanaw ni nga video o nakabisita sa kuha. Wala may katabang. Number 1, ganahan ko nga kami mangunay sa among mga anak. Ikaduha di sa ko kapord og katabang. At chicken, ginataan chicken. Di wala ko nakadayon og palit og kuan, curry powder. Curry. Ano curry powder mo ginako? Curry powder? Ah, di ba? There, curry powder. Yes. I know you love curry chicken. I never tried. Six minutes. I try 6 minutes, babe. Let's have 6 minutes, babe. Oops. Bala siya. Bala siya ba yun? Yummy, baby. Nahulog. Init.
Perfect! Kaligo na ko. Tapos, human og lunch. Kusina na dayon. Alright. So, padulong na may sa City Hall. Kaya alas 2 ang hearing. Ano say about sa mong hearing? Ano sa nga kuhan? Asa Games and Amusement? Okay. Diri na ko sa 4th floor. Kahangos. May gala. So, muna ang view diri sa taas. Murag kaulan nun pag yun. Hello. Hapon. Hello tanan. Oh, Newton na sila. So mo din eh. Dagang kay pirmahan na yun. Okay. Morning. Okay, now, sige tag-ingon ma'am, nga gina-review na tong ilang processes. But still, natay nakita nga nidagan na langaw. Meaning to say, na something wrong sa process. Wala'y problema if we're saying nga, namatay gibuhat. But the problem is, napamagya po ng problema. So, meaning to say, ang gibuhat ng proseso na'y problema. So, dili ito pwede nga mayon lang nga, naman sila gibuhat. Lagi. But the process, if the mitigation is not a palpak, so meaning to say, kailangan na ito usabon. So, ang question ako, sir, nabatay, because I heard, Mr. Chairman, na daw mga bagong technology karon sa poultry, nga ang mga poultry mismo gina-aircon na. Yes. Dili na gawas. Kaning anak, pero imong feeling, sir, murag gamor na nun ngayong anak, mas didagkan na nun ang kuhan, sir, langaw. Di man totally sir sa panel vent ang kuan na ang pansat langaw, mas daghan ang sa konbensiyonal. Okay. Open man gid siya. So hopefully, Mr. Chair, mo na itong gusto sa atong makita sa itong inspection. Tanaw na ito kung saan nga ginabuhat nga sa process sa poultry, nga tanaw na ito nga, akan di mo ni ang bago technology. So kung gusto mo nga mas mudako mo, wala tayong problema, basta kani nga proseso mo niya itong buhaton kay mas ano man ang langaw, and hopefully tana na taga poultry nga mo discuss ato ngano nga less ang langaw ani compared sa kaning ingani nga traditional. Okay, last na lang, Mr. Chair. Problema na kung kaya ba sa poultry owner kung mo-adapt na agad. Exactly. Because it's about time nga ato na pumusabon ang requirements nato sa pagbuhat sa poultry. Kag kung di mo kaya ang ani nga technology, sorry kayo, dili nato ni taga permit. Ana ba? Because amo man na siya ang kuha. Now, last lang. Naibawan man nato pilay lifespan sa langaw. Kaya para mo yun sa tanga, kung kuto sa 6 months, pwede ba ito ipapahuway sa nato ni, then let's start from scratch. Kung may tagunong kabulan, mamatay na sila tanan para mulis na di ipahunang sa nato ni 6 months. Balik na punta sa sugod para lang makita na ito nga kuhan. Nabatay study, sir, nga naagi lifespan lang langaw. Pasensya ka, sir, sa mo sa expert According to study, Oo. 1 week na sila, expect na sa millions, pamulot, mga itlog. Oh, exactly. Produce maggots na sila, labi na kung makakawad sila sa mga kanang paborito lang. Ang, Because that's actually, Mr. Chair, a serious also problem. Mula kaya that's the purpose here. Correct. Kinabangay rin kay we will ask experts and those who experience like, para ito sa lang ma-adapt nilang mga... Kaya kung nga naman din nga naidaghan, din atong tanaw na okay, papahuway sa nato ni kay para murag para malis sa isa kay kung if bisa pag ikuan ta magpadayon na sige lang tagtanaw naman sila gibot nga mitigation process. Ang problema mo sig padayon mo daghan nang gyapon siya. Ora na ang atong palagi na among klarohon dili kita nalipay nga nay poultry na ay manok kay ato man ang kailangan. Pero again atong kuanon nga dili pod ma-compromise ang atong mga kauban diri, ang atong mga residente nga di na taon makakaon. Abi nila kagubkupay lang ikaon langaw na diay.
Maura na ako, Mr. Chair. Thank you. Okay, salamat. Kung imong tanawon, how many times sa since sige kong appeal ani nga session sa atong public works, public utilities mali, public works. Mo ginay problema, the root cause aning tanan yun. Sa planning pa lang, palpak na. Tanganong i-implement man yun, nga naman ay problema. I'm sure later mo po nang irason na po sa kanang Kungman Bridge. Kaya yan pa no nakita nga na itubo niya. O, nakasama na to na. Murag kita ni mo si Mong TV. Nakita ko na, pati ikaw maon. And exactly, dili lang kami, kita man tanan na damay ani. So maybe, Mr. Chair, let's go back sa planning pa lang. Inundaan na sa plano, mo na yung plano, inundaan na siya WD, mo na yung plano, para sila kung makita, alas sir, naramang itubo niya. O. Di pa ana, di na ito, ang mo ba, di sana ito na-implement, kinamang na itubo. O di wala pa yung traffic. Bakanan area. Kursolong ago nga dapat unta na humana ang project, wala mahuman. Ngano man nakatiwang mo man. And now you would answer me nga, di na mo may balan kanus ka, nag-procure nami. Mura ko mo ba og basta lang makatubag. Again, balik ko na ko sa pagsulti. Namatay na mislipak lagi. Nabangi po mi. Manikamot biya nga maka-address po sa inyo ha. Kung dili ninyo kaya, lapangundang mo diya. Kaya madamay man mi nga gitinarong. Ang kontraktor madamay. Ang engineering office po madamay. Kung saan ano ka na ito ni pagsulbad sa problema karon? Alangan man kami mag-akaroon as water district para mag-procure. Di ba? Kining may kaya itong ginawa, mahimong dautan tungkol sa inyong mga tinubagan. Stilan.